Tina-cancel ang usa. Tangabil? Oh, naigisuwat. Boy, sufficient na ka, boy. Sufficient talaga ka. Halak ka. Puno na imo, dana na lamang. Ano na? Ambilin mo sa ka. Tinaputol sa dako imo hati ako sumpay ra. Naputol. Putol sa di. Pero wag sumpay yan na. Lisod kayang kuan. Kuta na. Masay ko na ni. Hapit na dira kana igliko mo na rin. O lagi. Nakanda naman ko. Ah. Balot na ko. Si balot. Nauna ko na. Nana. Balot! Ay, ano kayo matingin? Uy, gagmayan. Ang tiyo. Nay motor. Nay motor daplin. Balot po kayo! Balot! Ano balot? Balot po! Siya gitin dito eh. Balot! Balot po kayo! Balot po! Bili po kayo ng balot. Balot? Opo. Balot po kayo. Hindi nga apil. Ito ang kanya. May buntag na! May buntag! Wala akong maligyan mong balot. Balot! Photo sis. Tagis. Balot! What's up mga guys? Balot po! Kain kayo! Karon ko tubig abot boy. Uy, kabaw kagisingitan ka na mo. Nanasa Asa? ko Miss Dapli. Ngagi! Yagi, imo Montero? Yamat! Bye. Karon ko tubig na abot din. Gino ni mong mama, balot, tingko mga mong balot. Amo ito sige dyan. Unya mag-ready sa ako. Ala! Kani nga na. Dira! Lagi. Ano yung nanay ni Ate Charing? Uy, mag-bless. 85 years old die. Uy, ni pila? 85 years old. OMG! Mag-bless at ang nanay. Uy, wala may ka-bless. Abi, manakapin mo ni Lula. Charing? Lula, yung nanay. Ang yan inahanap ko anak. Tanawa. Imo, ginlula lagi. Ganyan ko nga. Abi na ko. Kasayo ka ninjoy okay. Mapapag-abot na ako. CR happy pa Monday niya. Unya mag. Musta lang si Secreto la, 85 years Dito old. bukid. Ang gitong bugay. Kat. Ha? Nakalimutan yung jukot. Ayun, gabi. Wala mo, ulit Secreto ni mo. Wala ka ka. Pero mutos-tos mo kala. Mag-ready Awan sa yun. ako. Ha? Mag-ready sa ako. Dito na ko boss. I am really Nakita mo surprised nila. yun, as in. Galing pa kaming bukid. Bayad daw, bayad! Ay, sorry, ano na yung kagubag? Kisa'y founder. Ikaw! Magkuhan sa ako, sana, mag-ready sa ako. La, si Lula kay nakasabot din si Lula ba yung siya. Oh! Yung siya, ay mga vlogger. Ha, mga awang mo nagbalat. Sabot mga ikaw dahil pangaw mo bibingka. Nalibing ka diha. Patak dito sa imong edad, Lola. Kanindot ah. Patagod to sa edad. Kamu na mo yung gatos bukit. Oh, kami doon na padidit. Kaming tulo. Kami, nabayad. Kaming duha ang nabalintong. Kaming duha to na Ano? balik. Nag-andam na dito ay. Wala, nag-andam dito tinuwan. Dito day kala? Wala ko dito, dinira ko. Taon, si Makoy oh. Makoy. Taas na kay imong bukoy. Ayun na ta tubig makuibi. Tubig na nabot. Ang imong tubig di ay. Dara. Sus, di ara si Ate Charing dinhi man ni maghikay siya oh. Pangaan sa mo. Di man siya magtayo-tayo. Naay gasol, naay kayo. Di siya magtayo-tayo. Dinhi lagi siya maghikay, magkita na ko video. Dari ah. Dili? Ay, di ara rep nilang Ate Charing ri, tinakluban ig planggana la no. Mo ni rep bukid la.
O kana. Sige pagkuha mo na. Dai ko'y puto na dala. Di oh. O na sa ko kani ako'y galuto ani. Oy, kana kay Idiha di na sudan. kay hatag na ni kuya nimo, charing. Mo ni mansyon ni Ate Charing. Uy, ang pusa oh. Kainit. Basta Mo ni yang mansyon. Kuya dito sa corona. wala man na. Naagod pan mag-ingat lang gyud. Mag-amping lang kita la. Labi na inyo ang mga edad la. Pito, ako ni ampay ba? Oh, mo Kay ampay hinay sa man mga ang resistensya sa mga katiguangan. Oy, musta man kadya in tao, no? Kira kadya? Ha? Ngano man namin tana ka man diha? Iring. Ang iri. Ha? Wa na gutom raw, bosog pirmi. Uy, Wala nang iri taon. Lingo-lingo uri taon siya. Lula o, buyag, ginundong ko sa kong lula mo, maugi mo lawas lang. Oh, kaluis Ginoo nya. Magwang kaniyag duha ka tuig, 83 mo to. akong apuhan ning abot og 105 kusog kay mananom og tabakos bukid. Da. Wala na noon. Giku tuan ni tang gipapahuway nas Ginoo. Ikuha na 105 gyud siya. Oh, nahigda lang to siya. Good morning. Mingan siya. Mingan May buntag. Syon. May buntag diha. Yan po na akong nanay. Panglimbaso gud din na ata. Pananom bitog tabako. Oo. Siya. Dia ang rip ni Ate Charing, oh, hawiri siya.